Bulabogo na to ang mga impostor nga nagpailang si Governor Dodo Cagas karon. At walay mga Facebook padunggon tamo karon nya nay mangingilad nga nailad. Naunay ha, naunay sa tari. Maayong buntag din ha, Governor Dodo Cagas. Pinaka-priority ng isgutan karong buntaga para mahimong maalarma ang publiko, especially katong dunay mga negosyo no sa samaan ng load, mga pagkaon, no, function hall, mga catering. Magbantay mo kay grabe na kaayo ang mga isyu sa pagpangilad. Grabe ang mga pagpangilad karong mga panahon na. Di pahimuslan yun nila ang pandemya. Kinira bang mga nangilad, mayroon ba uta siguro, adili maayo, no? Mga naglisod sa kinabuhi, no? Kay napay usahay gamay masabta na tos kapait, pero wa ko nagsultig maayo na. Dautan niya po na manglimbong o mangilad. Anak kabaho pag yung tiki-tiki ani mga bay. Kung kining mga nangilad o mga impostor, mga nay kayas kinabuhi, no? Kanang gipanganak lang yun sa demonyo ba? No? Nganong himuon man gyud nila oy. Grabe. Oroy nailad tong usa ka function hall nga nagpailad og si Governor Cagas. Mo nay atong paminawon karon kay nabulabog man siya, na-record man siya. Ha? Nagpadudo Cagas man siya. Impostor siyang dako. Paminawan ninyong tingog. Unya kani pag yung tingog nga akong i-play o pabati sa inyo ha karon diri sa programa sa Ronda Probinsya. Naa na po day ni nailad kani adto, tuig na ang milabay. Nga nagpaila po daw siya nga Vice Mayor sa Padada. 4,000 kayong dako. O, tuig na ang milabay unya karon nisiaw na pod ang mga mangingilad. Basig sila ra gihapon ning grupuha nga naapoy na ilad niya baguhay pa lamang dinhi sa Digo City. Nag-order daw ang opisina ni Vice Mayor Johari Banya og milk tea, unya napay fries, unya magpalod pagyod nailad in taon, 8,500 daw ang nailad nya load. Natanggong dinhi sa convenience. Kay dinhi man nagpa-load 8,500 kaayo ang giload ha. Kay nailad na mag 8,500 nga load plus naka-prepare na pagyud og fries og kanang mga milk tea, 30 man siguro ka buok. 30 ka milk tea, 30 pod nga order nga fries ang nailad kay kuno nag-order ang opisina ni Vice Mayor Johari Banya. Unya pag-confirm dili di ay tagbaw silang dispose atong mga milk tea o fries, unya natiway na ang 8,500 nga load. Ambot unsa pagkaunsaha kay gitry nako nga makontak na biktima apan wala pa siya reply sa akong chat sa iya ha. Tungod di ana 15 ka oras ang milabay nag-warning si Vice Mayor Banya nya nagkanayon no ipadangat po nato di sa kahanginan ang warning para maalarma pod ang tanan no. Matod pa niya din the office of the Vice Mayor Attorney Johari Banya does not place book orders of food drinks by phone og dili nagapaload for mobile phone, internet data or GCash. Sellers and loaders always verify unusually transaction. So niining higayuna diri na punta sa nagpaila no nga si Governor Dodo Cagas. Kini si Kuan taga-Rumuan din sa Kapitolyo, sekretary ni Sir Fidel Franco. Iyahang iyaan ang tag-iyaan ng Gracias nga function hall diha bitaw sa may San Jose pa kana pasulod ka ng dalan pa Udaka naman ay Gracias diha nga function hall. Ang nahitabo daw nag-text sa iyahang iyaan no ang tag-iya sa Gracias
ang nagpailang nga si Governor Dodo Cagas. Paminaw mo ani labi na to mga tag-iyag mga catering, mga function hall. Kay mailad mo aning impostor ha. Sa ilang conversation, ni anak daw to si Ma'am Grace, ang tag-iya sa Gracias. Gi-chat niya dinhi ang order kay giklaro niya kung sakto ba ning ilahang lutoon. Ana siya diri, sir. Pork humba. Pork humba daw ang lutoon. Beef steak, buttered chicken, chop suey, og bami. Mauni ang giandam. Nag-reply kuno ang nagpaarong ingnong si Governor Cagas. Ang reply niya dinhi, ngayon na po Ma'am Grace ha, para wala na tayong hahanapin mamaya. Stag yung garaa. Kunuhay, si Governor Cagas kunuhay siya. No? Nag-reply si Ma'am Grace. Ana siya nga, sir, I'll call you pag wala akong makita. I'll check po sa ibang stores. So nag-reply po kunuhay ang Governor Douglas Cagas, no? Ang impostor nga gob. Paki-priority lang po yung globe load. I-priority ang load niya globe. Nang mga frontliner natin ha. Grabe ha. Priority lang daw yung globe na load para sa mga frontliner natin ha. Simong mata. Ikaw na lang i-assign ko dyan, Ma'am Grace. Kahit magkano pa yan, babayaran ng cash mamaya yan ha. TY po. Tanawara yun yung tawhana. Ang number sa nag-text nga nagpailang si Governor Cagas 63967-991-4297. Ako na ning kapilang gitawagan kagabi cannot be reached na. Dili na makontak. Nya karon kini si Gracias iyahang gipangutana ang iyahang pag-umangkon kay nagtrabaho magkapitulyo kay nagduda lagi siya ani si Governor Cagas magyud ni. So gipangutana niya si Nikki Lumbad. Si Nikki Lumbad nani sa room 1 sa Kapitolyo. Dito na iyahang gi-confirm, iyang gitawagan. Okay, nagduda man siya nga dili man na si Governor Cagas mag-text ug ingon ana ngano siya mangyod diyan naman si secretary, di ba? So ing ani ang nahitabo. Paminawon na to ha. Mahimuot ko ani ba? Okay, para magkadungog mo katong walay mga Facebook. Warning na ni para sa tanan. Itawagan na ni Nikki Lumbad ang nagpailang si Governor Cagas. Iyang giklaro kung si Gob bagyod ni. Paminawan ninyo ha. Ang tingog palang daan, paminawan ninyo. Kuan si Nikki ni sir, niya nagatabaho magod ko Capitol, sir. Yes. Ano man sa problema? Mangutana lang mi sir kung confirm ba jud nga ikaw si Governor Douglas Cagas? Ako man ano man diya, yan sa problema diya dahi. Ganina pa ka naging sa ko na ako yung mga bisita, tapos sa nga na yung mga istorya. Ay wala man. Problema? Wala man sir, nagpa-confirm lang ko kung tinuod ba jud nga ikaw si Governor Douglas Cagas. Gani, natingala ko sa mga dahi nga si Kaganan. Human na mo istorya dito sa Gracias. Unyang mga last, dito may magkaon. Opo, tapos mga pila mo asa ka nagtrabaho dre? Asa ka nagtrabaho dre sa Kapitol? sa room 1 po. Sa room 1 sa nagtrabaho dre? Kuan ka ng secretary ni Sir Fidel Franco. Ikaw na yung sekretary ni Fidel. Opo. Nasa ila good for 15 people ang atong reserve. O niya mga 1 p.m. Isa karibal na mo. Tapos sir? Yes, ingna lang sa restaurant nga mga 1 p.m. atong dito ha? Mga kinsay mo mga kauban sir? Go. Muatin to sa mga Davao, natin mga kauban ng mga LGU sa Davao o LGU Manila, natin mga bisita. Mauna nga nagpa-reserve dito kay para Lunes, makatrabaho nila sila para sa atong pandemya.
Tanawan nila nga itong sistema sa atong lugar. Ang pandemya sa atong diri sa atong lugar. Sige. Ay, tingala ko nga nagbuhat ka sa kuha, mapasing madaot na ng mga istorya ba? Mga gani sir, kaya nagpa-confirm na tayo. Yes. Lihog na lang ko ikaw lang representative dito sa Resto para wala sila maingon, no? Ako na lang ang representative, Yes, sir. yes. Oo. Ikaw na lang akong sugungan dito. Wala dyan kayo masugulain, sir. Nga ka nang naba mo'y sekretary. Kaya naman ko trabaho ron, sir. Ano sa trabaho ni mo dahil? Nanglaba ko, sir. Alit ko kabiyas ako ang trabaho. Oo. Tawagay kay Domingo Mangkaron. Sige, mangita na kong lain. Pero tawagin na lang si Ma'am Grace na ingat sa iya nga kasi na ako'y makita nga mga tao na ako, ha? Kaya busy mo ko sila. Opo, panialan diri, sir. Kaya namalingke naman akong tita, sir. Panialan diri kay para mag-alis sila diri. Yes, wala problema. Si ate ni mo Grace. Ate ni mo si Grace? Opo, yes, sir. Yes, palihog lang ko tawagin, babe. Palihog lang ko tawagin kung makanta akong tao, tabangan na nila, ha? Sige, sir. Okay, sir. Yes, palihog lang ko tawagin si Grace. Yes, go. Okay. Yes. Salamat. Diba? Kato siya mga igala, maotoy impostor nga gobernador. Nagpailang nga si Governor Dodo Cagas. Wag yung kilatig color tong tawhana ba, no? Minggo pa naman kayo kagahapon, pasado alas 10 sa buntag, naghimo ang iyahang kabuang og tinunto. May pagnisimba siya. Napay pinaing-atog tingog. Ingatog may tingog, Governor Cagas. Nangilad ko naman lang, i-practice unta nimo ang tingog ni Governor Cagas. Napay ako na yung ano man day. Nakala to kutro, ha? Magod ko Capitol, sir. Yes. Yes. Ano man sa may problema? Usa day problema. Kini mga inganing nga mga ilad. Uroy na ilad ni, no? Pork humba. Timan ano mo? Pork humba, chapsoy, bami, beef steak, plus load, pag yun. Mga tol unta ng taga-gracias din ha, og nagpailad sila. May gani kay abtik kini taga-kapitol yung si Nikki kay may siya katuong ingana ba day mo order si Governor Cagas nga naman na siya sekretary. Isa pa, di po ingana ang tingog ni Goboy. Usa day problema, anak pa siya, no? Awa ha? Ano lang, sir, kung confirm ba, Jod, nga ikaw si Governor Douglas Cagas? Ako man ano man yan sa problema day. Timan-in ninyo ning akuan, ha? Timan-in ninyo ning tingugan ni kay basig manawag na po di sa inyo, magpatik-atik na po ni kinsa na po ilang gamiton, sigmuhis lang nga. Ako man si Dudes Ayop man ano man day. Diba? Timan-in yun ninyo ning kuanan tingugan kay basig ka mo na po mailad padayon na to para mahinumduman yun ning tingugan sikat na kayong tingog aning mangilaran Ganina pa ka naging sa kuha, no? Na ako yung mga bisita, tapos sa ingana yung mga istorya. Nato yung mga bisita, tapos yan ay mong istorya, ha? Katuanan man yung tawanan, Problema. Wala man, sir, nagpa-confirm lang ko kung tinuod ba, Jod, nga ikaw si Governor Douglas Cagas. Gani, natingala ko sa imo day nga si Kaganan. Humana mo istorya dito sa Gracias. Unyang mga last, dito may magkaon. Opo, tapos mga pila mo Asa ka nagtrabaho dire? Asa ka nagtrabaho dire sa Capitol? sa room 1 po. Sa lugar sa trabaho dire? Kuan ka ng secretary ni Sir Fidel Franco. Ikaw na yung sekretary ni Fidel. Opo. Nasa ila good for 15 people. Ang atong siya, kunya mga 1 p.m. Isa kareban na mo. Tapos, sir? Yes, ingna lang sa restaurant nga mga 1 p.m. abot dito, ha? Mga kinsay mo mga kauban, sir? Go.
Moaten to sa mga Davao natin mga kauban nga mga LGU sa Davao o LGU Manila natin mga bisita. Mao na nga nagpa-reserve dito kay para Lunes makatrabaho nila sila para sa atong pandemya. Tanawon nila nga atong sistema sa atong lugar. Ang pandemya sa atong diri sa atong lugar. Pandemya sa lugar. Nagbuhat ka sa kuha mapasing madaot na ng mga istorya ba? Mga bani sir, kaya nagpa-confirm na kayo. Yes. Lihog na lang ko ikaw lang representative dito sa resto para wala sila maingon, no? Ako na lang ang representative, Yes, sir. yes. Oo. Ikaw na lang akong sugungan dito. Wala dyan kayo masugulain, sir. Nga ka nang naba mo'y sekretary. Kaya naman ko trabaho ron, sir. Ano sa trabaho na mo dahil? Nanglaba ko, sir. Kabiyat ko ang trabaho. Oo. Tawagin kay Domingo Manggaron. Sige, mangita na kong lain. Pero tawagin na lang si Ma'am Grace na inasaya nga kasi na ako'y makita nga mga tao na ako, ha? Kaya busy mo ko sila. Opo, panian lang diri, sir. Kaya na malingke naman akong tita, sir. Panian lang diri kay para mag-alis sila diri. Yes, wala problema. Si ate ni mo Grace. Ate ni mo si Grace? Opo, yes, sir. Yes, palihog lang ko tawagin, babe. Palihog lang ko tawagin kung makanta akong tao, tabangan na nila, ha? Sige, sir. Okay, sir. Yes, palihog lang ko tawagin si Grace. Yes, go. Okay, yes. Salamat. Mao to tinguga inyong bantayan, no, nga nagpaila nga kuno siya si Governor Douglas Cagas nga mangingilad. Og samtang iya tong gihimo ang pagpangilad ba unsa kay gibati, no, nga nangilad gyud siya or nailad ang grasyas. Piting luuya mangingilad gyud. Naagi mga tao gyud nga mga dili anak sa Ginoo, no? Nining kalibutan na ba nagtuo na gyud ta aning dili tanang tao aning kalibutan na anak sa Ginoo. Pagmata ko pa lang charm na mi, Mike, till now sa tingog pa lang anang nagpagobernador Dodo Cagas, bagsak ng buangan na. Nagpaakaron ingnon siya nga siya si Gobernador Cagas. Okay. Matod pa sa usa ka comment din heo nga nailad na pud siya. Unya, kini challenge na ni, no? I'm sure nga naabot naman ni sa atong mga kapulisan. Sila na'y mangita og pamaagi aning pangitaon nila ni, imbestigahan nila ni. Tanan nilang kayang himuon kay wala na, kalat na kay ning daghan kay mga nangingilad. Gipaymusla nila ning pandemya. Tawag-tawag na lang ang transaksyon, manghimasok na, no, or nanghimasok man, seryosohon na ni sa ito ang mga otoridad, sa ito mga kapulisan, ang pagpangita aning tawhana, kining tingog aning nagpakaaruing nung si Gobernador Cagas. Basig iya na pong kaubanan o grupo o siya baka mismo ang naghimo sa pagbinuang atong sa milk tea o nailad pag yun ang load niya 8,500 kaayo. Nga nagpaila nga ang nag-order ang buhatan ni Vice Mayor Banya din sa Digos. Basig siya rapod na. Unya, wa siya misaler diri sa Gracias. Kaya ang pag-umangkon sa owner sa Gracias, taga Kapitolyo, nagduda nga dili maning ana mag-order si Gobernador Cagas. So dapat manghimasok na o kanang seryoso na ang pag-imbestigar sa itong mga kapulisan, ane. Diba? Maunay atong challenge. Hangyo na to o challenge na to nga magpagawas po og statement ang PNP kalabot ani kung nakabalo ba sila ani, di ba? Nakabalo mangito silingan na mo dito ay trabaho, sila pagka nga pulis, no? So siguro kabalo sila ani. Kung kabalo man tong way trabaho, sila paghangailan ning trabaho. Sigurado kabalo gyud ang mga kapulisan ani. So ato lang kanang isip ka citizen, no, nga mahangyo na to ang PNP nya ilaha kining maimbestigahan, matutukan, mahatagan og atensyon
Kay para magukod kini, kung kailangan kuhaon ang number, i-trace o unsa ba din ha, basin daghan pa ang nabiktima o mabiktima pa ani. Diba? Pangitaon pangitaag pamaagi ni. Kay alangan mga bay, no? Wa na gani ta kahibalo kung unsay update atong gipusilya sa may Ilway R. Nahiubos ba yung taon ang tagtungod ato ni Kuan, Soriano, katong traffic enforcer nga gipusil. Mingaw lagi to. Usa na itabo ato? Usa na may status ato? Usa hulaton na nato mo surrender tong Kuan? Maghulat na puti na lang ang uwak at mo surrender tong ganman? Tinuod lang ba na ubos ang tagtungod ato Soriano, maulaw, mahadlok kung sa baka nga di na lang nila isulti, takon na lang ang ila baba. Unsa na status ato, hilom lagi, mingaw lagi. Nadakpa na ba? O unsa man, nainangita ato? O kani karon, naay daghang ng gawas ng mga ngingilad, naay nailad, og naapoy wa nailad, og naapoy mangingilad nya maoy nailad. So maunay atong hangyo sa atong mga kapulisan.